Pagkadaghan katulak oh. Oh. Yes. Mga ka-idol, na kita karon diri sa Ladol, Alabel, Sarangani Province. Karong taod-taod i-try na mo nga musakay og usa ka bangka. So dako-dako na gid nga bangka ang musakyan karon. Niani ko diri kay birthday sa ako usa ka higala, usa ka amigo. Diri mi natulog. Karon nga buntag i-try na mo nga musakay sa iyahang bangka nga panagatan. Anawan yung mga ka-idol ha, ang akong video. O karong taon-taon paadto nami sa baybayon para try na mo mag-strolling. First time na ako nga mag-stroll sa kayong bangka. Sundi ko mga ka-idol. Tara na! Ano na? Ako na yung ilim nulo. Dili naman daw sa inom. Sabi. Whoops. Ayaw mi, ha? Nasumbag do. Ang dapukol. Pila nang ganing bag sa sarakyan do? Iyon ang dalaan. Ano naman? Wala lang. Ikot na sa kuha ng t-shirt do. Oops. Padulong nami. Nana ko diri mga ka-idol, padulong nami sa baybayon. Sa akong unahan, makita na gid ninyo ang baybayon. Tuara mga ka-idol. Di ba nindot guys ya. So, nana ko diri. Mao ni ang iyahang bangka nga gamay. Napod siya dako. Ara, makita nimo. So, turn ako ang camera mga ka-idol. So mao na ang iyang bangka mga ka-idol. So naay nakabutang Pubo brand Premier Ladol. So atong barkada nga si Premier mao ni iyang bangka. Arita sa dako niya nga bangka mga ka-idol. Tanaw na to. So di ara ini ang iyang bangka. Mauni dako gid iyang bangka mga ka-idol. Dako gid tinuora. So Ladol na gyapon nakabutang nga Premier og Pubo brand. Na dahil sakay ta diri daw. Up. Ni. Og tuara si Premier. Kaway diha dong. Si Premier mauna iyang bangka. Sakay ta diri. Mauni diri mga ka-idol. So di pa ta mo sakay kay itulak pa man ni. Gabugat-bugat rata. So napoy ubang nga bangka dito sa unahan. Pag wala daw pang plate dili. So mauni. Ya kung walay pang plate diri ringkod no. Ani. Diri lang. So nakasakay na ta mga ka-idol. So itulak pa ni, need pa ni nga itulak.
ang iyahang bangka paadto sa tubig para makalutang. So iya panggi mani-maniho pa niya unsa pa na iyang gikuri-kuri diha. Taod-taod makalarga na tao. Kaya tangi ko mga kaidol niya sa paglarga na mo. I-video gyapon ako, sundi lang ko mga kaidol. Standby lang ko dire. Ay nagpaabot ra pud signal nga. Ay naglarga niya. Okay mga kaidol ha, taod-taod. Pakita na ko ninyo. So gipaandar na mga kaidol. Nag-testing. Tanaw na to. Kanang nagtuyok mao na ang ihang si tawag ana diri. Pala no? Murag ilisi ba? Murag sabad. Oo. Oo. Ay, dong, naipak ko ano. Di mondar? Yun. Andar na. Andar na gid siya. Mga ka-idol. Andar. Natin. Benito. Ya kan? Natin gamay ba? Araw mo init pa. Yup. Pagkadaghan katulak ko. Dara mga ka-idol. Utang na gid sa tubig mga ka-idol. Taod-taod. Pandaro na niro ng bangka. O ginahinay na nga mo dagan. Abangin yung mga ka-idol ang pagdagan. First time na ko niya. Dara nagsugod na tagluto-luto mga ka-idol. Why? Ano mi dire? Oh. Sugod na. Wala ka nindot. Sa ilang trabaho mga ka-idol tanawa. Imagine lang ga, ani imong trabaho on for one week. So diri ka matulog dito si Premier, dito inyong kauban isa. So kanilang ang imuha. Anak lang jud siya. Sa nasoy video vlog po ka. Talaga akong bag ba, di na mo. Dili ni magbung buing. Dili na. Dili na Lingkod lang dito, opras ko ka ba? Titik ko kan ako. Ayo pagtindog. Ano naman sa? Jalan mo sa kan lag sa dyan. Wala. Di taga-vlog eh. Patay 3% na. Si Mr. Fubo ang operator.
Ayun. Mga ka-idol, kami padulungan eh. Sa mga benefit. Enjoy pa dito. Mahulog sa tirod. Layo na dito mga ka-idol. Yan natin dire. Nadaga namin. Medyo delay kung kayo kung ninyo madungog. May saba kayo ang makina. Pero sa among unahan, makita na namo ang jet set. Makita na ko ninyo karon mga ka-idol.
Gani. Yes, nalami sa Daplin. Nidunggo mi sa Daplin. Dara. Nalami sa Daplin mga ka-idol. Mga kauban. Nami sa Dalampasigan. Dala na. Nami sa Dalampasigan. Abot na may direno mga ka-idol. Layo kami gigikanan dito mga ka-idol. Dapit layo jud, as in layo. Pero kusog kay mudagan ang iyang paambot mga ka-idol. Araw. Kusog kay mudagan. Analay ka kusog mga ka-idol ang paambot. Ali ni tuyok mi. Dito mi gikan ni tuyok mi. Yan ni Pikas Daplin. Ug na nami dire. O maligo meron dire. Maligo mi karon. Ops mga ka-idol, maligo sa mi mga ka-idol. Thank you sa pagtanaw. Ha? Dagangin na. Uli na mga ka-idol. Uli na. Split, di nakita ano.
Bangos na diha. Similya? Oh, dagko gyud. Yawa no. Post lang. Ito lang, like one. Wait. Ay, makaw na. Ah, grabe no. Ah, dagko bangus oh. Paran pa. Sabi ng bangus, malukso man. Ha? Bangka nga isa rekatik. Isa rekatik ba? Ay, pagkaon. Bro? Oh, grabe oh. Kita ka lang. Ah. Lah. Unsa mga nang lutaw? Patay oh. Lah, Piskin na ba? patay ba? Tahan mo kung kinagod. Ah, sa kainit na ba no? Oh, lok ng bawas bro. Sugang maun bangus. Oh, lok sa bro. Wow, dagana ana jud. Oh, Saan pag-harvest ana? ah grabe lo para ang page paran man. Hangol ba? Ang pagkaon ba okay ra nakabasa? Oh. Yawa no? Sabi na dagan kaayo na. Ano pa dito? News ko na. May bangos, baligyan na nilang bangos oh. Asa? Tunol-tunol. Asa? Bro. Bro, gitunol-tunol nilang bangos. Grabe. Kaon oy. Grabe lo para na ng page. Grabe. Lagi mo lok sa. Pating tumar siguro. Ana guro wala na ni ulo. Nanay uno doy, wala pa lang ipakaon. Oh, ako kayo. Ano lang yun? Lansa. Hindi na pwede sa tapin. Pangsigang, pang ano? Ayun, lansa kayo.
No. Oh, patro, ito. Grabe lang, RC. Isa ka Ang buwan, wala halos. Tina. Wala na. Pinalagid mi sa daplin mga kaidol. Madunggo na gid mi. Thank you kayo. Na nagid mi dire. Dunggo na. Nagyod. Mabaw na yung kene. Rubo na jud ni. Unas kayo. Dire, ingit lang gud. Dunggo na mi na daplin. Asig sabi. Lagid. Lagid mi. Oops. Ito na kong daplin mga kaidol kay na nami. Thank you kayo no. Yan yung bangka. Dira na naman yung butang. Frame, balik na may frame. Maraming salamat. Ah, Og mga kaidol, mao lang to. sabi nga nito ni. Extra lang to mo ah. Lawat ni. First time na ko nga nakatuyo ko ging na to. Okay, daghang salamat mga kaidol. Thank you.